Catholic Faith Radio Edition Network TV. Lakbay Katoliko, mayong adlaw kadtong tanan. Karon, isaulog sa tibuok kalibutan ang kapistahan ni San Lorenzo de Ruiz, usa sa unang Pinoy nga nahimong santos sulod sa simbahang Katoliko. Natao niadtong November 28, 1594 sa Binondo, Manila, Captaincy General of the Philippines, Spanish Empire. Namatay po ni siya niadtong September 29, 1637 sa edad nga 42 sa Nagasaki, Hizen, Province of Tokugawa Shogunate sa Japan, uban sa mga kakaubanan. Onya, na-beatified ni adtong Pebrero 18, 1981 didto sa Manila, Philippines ni Pope John Paul II o gikanonize ni adtong October 18, 1987 ni Pope John Paul II kinsa nahimo na usab nga santos. Anya, siya ning usa ka santos nato nga Pinoy nga niingon, bisan pa og tagaan ko isa ka libo ka kinabuhi sa Ginoo, andam gyapon ako ning ihalad tungod og alang kanya og sa iya nga simbahan. Si San Pablo niingon diha sa Biblia sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 21 sa Latina Vulgata, ang santos nga Biblia ni Monsignor Yap miingon, Filipos kapitulo 4 bersikulo 21, yukbuin ninyo ang tanang santos diha kang Kristo Jesus. Muna nga atog yung gitahod si San Lorenzo de Ruiz, ato gid siyang yukbuan, piestahan, pasidunggan, kay siya ang santos nato nga proud Pinoy. Onya, na may mga laing dili Katoliko nagsigig sawayan ning atong santos, nagsungot pag-ayo sa atong mga balaan. Labi na ni San Lorenzo de Ruiz, di gina sila ganahan matanaw sa dagway ni San Lorenzo de Ruiz sa picture, di na ganahan. O giaway nila pag-ayo ng atong mga balaan. Kaya ano, kung kita nasungot sa yawa, kay simpre kontra man nato ng yawa, no? Normal na, kay ato man ang kalaban. Ang yawa, maong kalaban nila ang mga balaan na to. Mo nang di gina sila ganahan sa atong mga balaan karon. Magsungot nilang naong, magtanaw ning atong mga balaan. Mo nang kamo nga nagtanaw ni akong video, kamo nga mga dili Katoliko, pamalandong mo. Kung asa ba mo sa ko pa ni, team balaan o team yawa. Kamo na lang magbalanse sa inyong gibarugan o gituuhan karon. God bless!